First day of school, Ron. Kulbaan man ko eh. Wala ba kayo kaila din eh, da? Matignaw! Matignaw! Oh. Matignaw! Oh! Matignaw! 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 Nga naman mo, oy! Sige mo magpanungog, wa man ta mo giun sa! Langit! Langit! Lila ka matignaw! Iyak na yan! Iyak na Uy! Naunsa man mo! Iyak na yan! Ano ko daw inyo man siyang gisungog? Inyo man kitabangan! Laban-laban sa ay! Bisa ko yung lapot! Hoy, kamo no? Mga hilabtanon gid kay mo eh! Muna sa mga gwapa da! Hoy, di gwapa na ba mo to kasi inyong make-up nga perting bagaa ha? What? Dili ka di mo muhunong? Isumbong kita mo sa teacher nga nagdana sa mag-makeup din sa school. Aron na confiscate ang inyong mga make-ups. Kas! Hindi mo! Masagano sila! Mga pati sila now! Maura! Matignaw! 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 Da, biya lagi mo. Okay ra ka? Thank you ang imo kong gilabanan ato nila. Okay ra, uy. Ingon anak magina sila basta naibagong transfer din sa school. Ilagi ng bulihon dayon. Ako rin si Faith. Ikaw? Ani. Mao ba? Unsa ka nga section? First section ko. Angita palagi ko sa akong classroom. Oh, classmates data. Dugan na nagsud na. Friends na ta, ha? Sige. Kumusta man imong unang adlaw sa klase na, Kani? Tagan kayong maldita, ma, uy. Tagan kayong bully. Uy, gibuli ka? Oo, ma. Unsa? Doon ko na ugma, ha? Ayaw na lang, ma, uy. Samot gud nga ibuli ko anak nila kung maadto ka. Habi pa lang napalaban ko nimo. Sungug ko na sad ko anak. Okay raman sad ma kay ihunong naman dayon sila. Kay na may estudyante nga babae dito nga nilaban na sad nako. Mao ba? Oh ma, buutan kayo siya mo niya gwapa pag yud. Amiga na gani kayo mi. Maayo hinuon. Sige lang, nak. Kung mo sa paggani na silang panungog o niya nimo. Nabaya gyud ko, ha? Aron makatilaw na sila sa kong kasaba. Sus! Daghan na ba kayong mga gara-garaon nga estudyante karon? Mo nga ikaw kung hilabtan ka bausad. Ayaw palupig. Ma, Dali aras panahon, no? Katagunan na itong kita. First year high school pa lang tato. Karon kay third year high school na. mao lagi Faith. O, nalipay kay ko kay nakigamiga ka gyud nako. Ang ganahan mong gugpunin mo. Kay gwapa ka. Way libog. O doon na pagi kay sense of humor ka storya. Ikaw gyud, gwapa gyud. Pero may magani kong daog-daogon din sa school sa una. So, sa una namang gusto. Kay dili pa mo kay kakibawang mga arti atong higayon na. Karon kay ni glow up na biyagid ka. Uy, ano ka? Tay! Kana ba? Si Vincent pa. Uy, sa una pagi ko na-crush anak niya. Ay, kupo kay siya, no? Mao ba? Ganahan di kang Vincent? Kanang taga-pika section? Lagi day, uy. Sa una pag yun. Elementary days pa lang. As in, crush na gid ka na ako siya. Hinoon. Cute man sad siya. Nya, ilado sad na kay... Usa man as campus crush din sa atong eskwelahan. Maog gani. Uy, day, tabangi ko ni Ripi. Unso? Unso man sa tig kapagtambang? Ay, lain na sad, uy. Lainan man kung ako'y mag-una-una og storya ni Vincent. Di pagit may close kay kagaling section good siya. Ay. Mato na lang sa akong bookstore, B. Magpalit ko bagong pocketbook. 450 tanan, miss. Wait sa ha. Ala. Asa man akong pitaka din sa bag? Man. Ala. Nakuutan ka ako. Shit. Saan din ako, ha? Excuse me. Pwedeng i-void lang sa akong mga napalit. Nawa magod akong pitaka. Uy, hala, miss. Napanso na rabar ako. Ano eh? Saan man din ako, ha? Kadiyot lang, ha? Pangitaan sila akong paagi.
Kasi may problema. Ako lang bayad sa napalit. Pila tanan? Ha? Thank you kayo ha nga imo gid intawon kong giluwas. Unsaon nga nawa mo gid akong pitaka? Murag gikuot gid to. Okay na, oy. Actually, school meet naman ko ta. Kabantay man ko nung sa school. Uy, mao ba? Yes. Taga pika section naman ko. Wala siguro ka makabantay ako. Kaya nagpamuhi. O paulit naman ko na yun. Di ka magsigig stress na sa school. Tingali. Siyon. Ako rin si Siyon. Ikaw? Honey. Migar na, ha? Sure. Day, nakabantay lagi ko nga magsige mo og kuyog anang Sean nga tagalayong seksyon. Tagsa na lang kay kamukuyog na ako. Day. Ikaw ha? Nagselos na baya ko ha? Wala kay time na ako. Ay, sus. Ikaw sad no, luuran kay ka. Oo, Bi. Ikaw ramang gudo kong suod din hibayo. Day, si Vincent ay nagpaduong din eh. Wait ha, ako'y buhaton. Hi! Me? Do I know you? Nope. Pero nakaila ko nimo. Busy kayo next Saturday? Huh? Weird. Naiba akong weird. Actually, if okay na nimo, if okay buhaton, pwede di ka i-invite o og sini. Naamay bagong showing ron. Unya, naamay gipanghatag nga ticket sa company sa kong papa nga good for two. So, basin pwede ka? Mo ba? Ganahan ko na. Sige ba? Kana ba? Todd. What's your name? Honey. I'm Vincent. Naibaw ko. See you. Nagpabaga lagi ko sa kong naong ha. Isag uwaw kaayo aron di ka lang gid mangluod na ako. Doy, ikulbaan ko. Kulbaan ko nga excited ko. Mag-giveaway na lang ko. Imbis ganahan gi kumutan ako atong bagong showing karon pero sige na lang. Kamo na lang akong patanawon. Tinuod man sad nga do nagigihatag nga ticket sa company nilang papa nga good for two. Kamo na ligamit ato. Oh, thank you, Doy. You're welcome. Day, excuse ha. Ako sa atuon si Sean kay doon ako na siya isulti na ako good. Wow ha? Kachar good. Ayay, murag padung naman. Padung summer naman gining inyo ha? Patakam lang ka. Doon naman ka kay sulti na ako. Sulti na. Mauwam ko eh. Nganong mauwaw man ka? Ayun nalang ko kauhaw, Sean. Juan. Sulti na ba? An? Ani? Ang tinuod. Doon ako yung gustuhan nga babae, pero maglisod ko pagsulti niya. Ikaw, gyud. Nganong maglisod man ka? Sige ka. Kung di na mo isulti, magmahay ka, gyud. Wa ka kay bao nga ang babae nga imo na gustuhan. Doon na sa day gusto nimo. Kuan, si Faith ba? Imong best friend. Unsa? Nabangi ko niya, Pi. Sa una ako nakagusto niya ko. Mauwaw lang ko. Suod bita mo. Sige na, please. Sean. Sakit. Balibaran ko ni mo. Ha? Dili, uy. Ngano good? Sige. Imo makong gilawas one time. Tabangan ti kang Faith. Pero, dili ko makasaad ni mo ha nga maganahan gud siya ni mo. Pero, I'll try. Yes. Thank you. Thank you, An. Sakit ay.
man din ini. Hello? Day, Oh, ano man? Nanawag lagi ka? naay problema. Ha? Unsa man? Dili ko madayon og tan-aw ron sa sini. Nagisminoriya ko gud. Uy, hala mao ba? Unya, unsaon man na ron nga nainga naman to nako? Ikaw na lang tungapi. Unsa? Ako imong patungahon? Sige na, Day, please. Para dili lang siya malain ba? Charmy lang ko istorya bahin ako. Sige na. Faith. Ikaw ba? Huwag ka lang yung sigikiskot ako. Kanang mga amiga. Ganina pa ka dito suod sa sinihan. Kuan man good. Bagay man good mo uy. Gwapa ba gito akong amiga niya? Ikaw sad, gwapo. Parisan kayo mong duha. Nasa ka na. Unyag maingon ko nga, ikaw nga akong gusto. Oh, Vincent. Ikaw ba? Igo ko pabuang eh. Abi kag-invite ka. Gita ko na din imong Oo, grabe ha. Yung nanagid ko worst nga term, dako ko. Oo, Abi. Bisik tinuod yun. Ganahan ko di mo, honey. Tungod kay dili ka boring ikastorya. Bisa karon pang naguyog, pero malingaw kong ikakuyog ka. Vincent. Day, nanguyab din mo si Vincent? Ha? Day, nakasultin ako nga ganahan ko si Vincent ni mo. Day, Faith. Pero sige lang. Basig dili gid mahitabo nga makagusto siya nako. Faith! Day, paminawas ako! Unsa mo din imong gipanabi? Ha? Nga unsa? Yung nakagusto kay mo? Oo! Ang tinuod mo saan? Vincent, dili mahimo. Akong amiga si Faith, ako kay siya gusto ni mo. Unyawan po'y gusto niya. Anong imo mo siyang ipamugos na ko? Diya ka na. Oh, honey! Honey! Nagload kit si Faith na ako. Kapilan ako sige text niya pero wag i-reply. Honey, nak. Kanao ko na din na kay bisita. Oh, bisita? Kinsa man ka ha? Day, sorry ha. Nahibaw kong sayop kayo ang akong gipakitang lihok nimo. Dili angay nga tungod lang sa lalaki. Ato nang kalimtan ang atong kasuod. Oh, Faith. Thank you. Thank you. Pasaylo ako. Wa kay saoy. Sa bagoday nimo kung dili gid makagusto si Vincent pa ako. Tuod ay nabi ko yung mga kauban. Ha? Dali mo uy. Mawaw pagid mo. Oh. Sean? Vincent? Hi. Ay, Sean, onsi pasabot ani. Han, gisugot ako ni Faith. Mauna. Nitog na siya sayang na feel na ko. Buotan man siya niya. Gwapo pod. Basin balik mo work me. Mao ba? Wow! Happy kayo ko para ninyo. Og ako na lang sa dayang gida si Vincent day kay nakagusto man gid siya nimo. Kung nakagusto po ka niya then go. Mao gyud. Faith. pwede ko mangyayab di mo, honey? Oh. Yes. Gisagot ti ka, Vincent. Yes! Oy, oy. Unsa good ni ha? Ma. Oh, Anahala sige. Ako dili ko mupugong kay natural man gid na.
Pero ayaw gid in taon mo pag binuang sa inyong pag-eskwela, ha? Kumanag din taon inyong pagtuon. Oh, tita. Pindot ni kay double celebration. Dungan nga ni graduate, hangtod nga nakakita og mga trabaho, ug hangtod nga naminyo si Faith ni Sean, ingon man ni Vincent. Until now, magsige gihapon mig hook up kaming upat bisag naa nami mga anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, R. No kita mga galang taagi ni Honey nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga yang pangayo awit nga nag-ohan, nothing's gonna stop us now.